Unom ka mga establishmento sa Mandaue City at bangyon sa dakong universidad gipahunong sa pagbaligya og ilimnong makahubog. Nahibaw-an nga bisan mga minoridad ug naka-uniforme pa nahimong customer kuno nila. Atong sayrang kini pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan hugot karon nga gi-monitor sa mga kagamahanan sa dakbayan sa Mandaue kini pipila ka mga establishmento nga nag-serve og liquor ngadto sa mga estudyante mga minor de edad usahay mag-uniform pagani kuno. Biyernes sa gabi nag-joint inspection ang mga otoridad ning mga establishmento sa Larrazabal Avenue, Mandaue City. Kini human makadawat og report sa mga minor de edad nga gingong nag-inom sa dapit. Matod sa taga-Business Permit and Licensing Office, ang reklamo gikan sa mga ginikanan ug bisan sa dakong universidad. Human sa sunod-sunod nga gabi nga monitoring na kumpirmar nila kini. Ang among nakita unfortunately kina school in-school uniform na nakasuot pag IDs and ang uban kay obviously dili jud sila of legal age. Gimando sa syudad ang pagpahunong sa pagpamaligya ug pag-serve sa liquor ug alcoholic beverages. Gipangplastada na ang mga dagkong tarpaulins sa maong mga establishmento. Wala hinon gisirad-an ang negosyo, makabaligya gihapon og pagkaon apan ang gipahunong ang pagbaligya og pag-serve sa ilimnon nga makahubog. Matud sa syudad, magsilbi kining mensahe sa uban pang nagnegosyo nga mudawat og minors. Ang lokasyon ning maong mga establishmento nahimutang atbang lang yun sa dakong universidad dinhi sa Mandaue City ug dagsaon sab kuno bisan mga minor de edad nga mga estudyante usahay naka-uniform pa. Kini ang rason nganong mihimo og operasyon ang taga-Business Permit and Licensing Office. Businesses have to be regulated as well, especially if it concerns the public in general, especially sa atong mga minors kay in taon ang parents, ang teachers, ang schools, concerned na kayo sa ilang environment and how sa ilang safety. Ang ubang kan-anan, mi-pull out na sa ilang mga produktong ilimnon. Matud sa uban, di raman sabgyud kuno pulos estudyante ang ilang customer apan may mga hamtong ug mga trabahante. Kabaw mo nga bawal biski sa computer gani bawal di ba? Mo nang di gyud mag-serve sa mga minors diri nga mo ra gyud nga no. Ang main gid na mga business food. Ang liquor, simple ng society dahil nagamay ron sa. Pero asub na nga gi-band na, wala damay mo. Motomal misa ka ng unsay mando sa kuan ba? Kung ingon nga dili, wala lang sa pareha karon sa tamong gi-serve kay mga pagkaon na lang. Matod sa BPLO land, doon na pa'y uban nga mga establishmento sa Mandaue ang ilang gi-monitor karon nga may employee gihapon sa susama nga sistema mudawat og ang mga minors labi na panahon sa kagabhion nga bawal o violation gyud kini sa ilang gilagdaan nga ordinansa lan.